Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Comporte mucho. Son, unsay kasulti nimo sa kanang mga bagong mga nag-welding? Kuan lang gyud yan ang Pasensya. pasensya ra gyud nya ang mga advice sa imong kauban imuha yung i-apply pod kay kabalo naman sila na. Pero kato mga baguhay gid na mag-welding, nga wala skill unsay bato nila. Practice lang gyud nya tudloan man kana nila wa may problema kay ana gyud na practice lang gyud ka. Ang number 1 diyan ako natudlo lang sa mga kabalo. Oh, patudlo lang gyud ka nya dili ka nang magpauyon-uyon lang ka ba para daghang mo tudlo pod sa imuha ana. Katong bago pero katong wala pa gyud experience ka mo ri address sa Pilipinas unsa may kasulti nimo? Nga mag-practice sa Pilipinas lang. Pwede man po sila mo eskwela ka ng tag 3 months lang doon nga course nga welding nya pag-abot diri dali na kay na. So dire sa Japan nasa like quality nga gikuan sa welding wala. Sa imo ang paminaw, nasa like quality wala. Ambot lang kay diri sa akong gitrabahoan wala man dili man sila stricto ana ra man. Ang kuan lang gid mo nga mutuman lang ka sa storya nila. Ana lang gyud. Pero sige nya. Mutuman ka. Mutuman lang gyud. Pero primero naglisod ka, pero karon wala na ay. Naglisod-lisod po din. Sakit po nung lawas pero karon okay naman. Kaya naman. Pero wala na kayo lisod na wala na kayo. Tama lang. Okay naman. Ingon nila lisod daw kayo, mga sulti nila. Dili ay mas kapoy bagay itong dati na ko nga mga trabaho. Sama sa trabaho nimo tong Katong pasag poste. sa buhat ni poste niya katong nagbuhat og cooler box mga bugat man dito kani dali naman maglingkod gani ka. Mas bukat pa tong paypay no. Igo mamaorag yun. Mamaorag yun. So unsay advice nimo son sa katong musuluday pa gid welding ba? Katong musuluday pa gid. Katong wala musuluday pa. Chance na nila kay ang welding pangita kayo nga trabaho niya dako pug sweldo ana ra gud skill pa gyud nya okay, madala gyud nimo sa tama madugay ba kay magka hawd ka magadako man gyud imong sweldo. Tama so unsay delikado sa welding? Kuan lang gyud mata lang gyud nimo bantayan mo Kana kung magulan no ang wire. magulan wire makurintihan ka pero Unsay dapat suoton nga glove kanang kuan? naman na sila ginapanghatag nga glove nga suoton. Tungguma. Guma. Si guma. So mo ka to atong tirador diri sa hiwa no. Si Jason mo na tirador diri sa hiwa atong nakitaan mo ganina akong gi-video no. Mo to yan tirador. Pero katong mga baguhay pa gyud son nga katon ingon sila lisod. Nagunaw naglisod wala sa imo. Tanan man siguro trabaho lisod sa sugod pero makabalo na ka dali ra. So wala ang Japan wala sila standard nga gipili. Sa parte sa welding basta makapilit lang ka. Wapog di ka na, di po ko maka-istorya na. Pero dire, wala man, okay man. Okay sa to pa nasla idea nga dili na sila magmaster no basta makapilit lang sila. Magwapo lang gamay ang agi kay kadugayn mo gwapo man na son. Magwapo gyud eh. Sige. Sa to pa mao na makuha sa tong mga mga watcher na to kay daghan kay nagapas sa to karon ba. Mo ni atong mga kuha na to mo na tirador ri sa iwas Jason to. Mo ni atong at least maminaw tag mga advice sa mga tirador. So salamat kayo no mga subscriber, salamat kayo.
naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Yan na.